bishops in imploring our protection of the powerful intercession of the Blessed Mother in this difficult time. On May 13, join us in consecrating the world, our nation, our homes, and families to her Immaculate Heart. Flores de Mayo. Hatod kaninyo sa istasyon DXGN 89.9 Spirit FM. Ang bulan sa Mayo, panahon sa pagsaulog sa atong pagpasalamat sa mahal nga Birhen Maria, sa dagang panabang isip atong inahan nga atong nadawat. Usa ka debosyon alang sa tanan. Uban ka namo sa pag-ampo ngadto sa Dios, pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria. Mga igsoon, maghinamsul kita sa atong mga sala, aron na maandam kita ni ining atong pag-ampo o pagpasidungog ngadto sa mahal nga Birhen sa bulan sa Mayo. O Jesus, anak ni Santa Maria, natawo ka gikan sa putli og walay buli nga Birhen, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Among bag-ong adan, imong gibuntog ang mga panulay nga gikan ni Satanas. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Anak sa Dios sa kahitasan, ikaw ang among panig-ingnan sa among pakigbisog batok sa dautan. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo atong dayon, mga grasya atong naangkon, pinaagi sa atong patron, madasigon may kahon. O Maria, ikaw halad, sa katarong ikaw sulundon, uligon namong pagtuo, kami iampo sa Ginoo. Ang Ginoo atong dayon, mga grasya atong naangkon, pinaagi sa atong patron, madasigon kung may gahon. O Maria, ikaw danan, mabuligon ug manlalaban sa kasakit ug kalipay, ikaw higala sa kanunay. Ang Ginoo atong dayon, mga grasya atong naangkon, pinaagi sa atong patron, madasigon kung may gahon. Pamalandong o pagsaksi. Karong bulan sa Mayo, diri sa ato ang nasod, aduna tay tradisyon sa pagsaulog diha sa painungod ni Santa Maria kanunayng Birhen, nga mao ang ginatawag nato Flores de Mayo. Alang sa mga bata kini ginabuhat nato. Pero sad to say, sa karon dili nato ni mabuhat tungod kay naaman ta sa stay at home nga order. Pero thanks to the social media, pwede di hapon nato ni mapaabot ang mensahe sa itong inahan ngadto sa mga kabataan. So, si Santa Maria, kanunayng Birhen, mao ang atong inahan sa Dios. Ang inahan ni Jesucristo, ang ato pong inahan nga si Maria. Ang inahan nato sa kaluoy, ang inahan kanatong mga kabus o yamot, even inahan natong mga makasasala o miserable. Ug diha sa iyang pagkainahan, nindot kayo sa katanan kay na-contain ang all of the treasures in heaven diha kang Santa Maria kanunayng Birhen. Siya ang pinakadato sa tanang dato, pinakaadunahan sa tanang adunahan sa tibuok kalibutan, mas adunahan pa sa mga angheles o
ug mga santos sa tibuok kalibutan. Pero ang mas nindot pagyud niini isip inahan sa Dios, isip pinakadato, isip kaning tigunit sa treasure diha sa ato ang Ginoo, siya usa ka inahan nga manggihatagon kaayo. So, ang ato ang inahan, gawas siya nga dato kaayo, nindot kaayo sa katanan, kay tungod siya manggihatagon gayud. Imagine nato, as I have mentioned before, na kung ikaw dagagporta mo ng taguan, imong sakupon sa imong kaugalingon. Pero kang Mama Mary, iyan ang ihatag ang tanan as much as possible. Gusto niya i-share ang tanan niyang treasure, ang wealth nga nadawat gikan sa iyahang Dios, gikan sa iyang anak, gikan sa ato ang Dios, gikan sa atong Ginoo. Muna atong inahan niya, nindot kayong pagkamangyatagon, kay dili pud siya pilian. Walay discrimination ang iyang pagkamangyatagon. Buutan ka man o makasasala, itom ka man o puti, lahi ba imong nasyonalidad o Pilipino ka ba, walay gipili ang inahan kutob nga muduol sa iyaha, iya kining tabangan, iya kining hatagan. Muna ang ato ang inahan nga si Maria. Then aside from this, siya po usa ka inahan diha sa kaluoy. Inahan natong mga kabos, inahan natong mga makasasala. Busa dili ang ngayantang mahadlok kaniya. Kay wala siya laing tumong alang kanato kundi tabangan taniya, halugon taniya sa iyang gugma, ihatag sa tuwa ang the best of all the best nga pwede niyang ihatag kanato, labi na ang gugma sa iyang anak. Sumuna ang atong inahan sa kaluoy, ang atong inahan sa kanunayng panabang si Santa Maria, kanunayng Berhen. Isa sa pakanindot kayo nga pag-ampo nga pahinungod kang Santa Maria, mao ang pag-ampo nga gi-compose ni Saint Bernard of Clairvaux. Niyang title ning kanta kay Memorare o Remember o kining prayer. O ako ang basahon kini diha sa English, kini try nato sa Bisaya. Matud pa sa prayer, hinumdumi o Berhen Maria, inahan namo sa kanunay na wala gayud na hipatik diha sa kasaysayan, na kinsa katong muduol diha kanimo sa iyang muang proteksyon, mangayo sa imong panabang, or magampo sa imong intercession, wala gayud nimo gitalikdan. Imagine, beautiful kaayo. Remember, inumdumi o Mama Mary, nga wala gayud na hipatik sa kasaysayan, na kinsa tong muduol sa imuha, mudangot sa imong kaluoy, nga nahisulat diya sa kasaysayan, ngay mo gayong gitalikdan, nadasig tungod ni ining pagtuo, pagsalig, milupad, I fly to you today, mitagan, midali-dali dahil kong duol diha kanimo, o inahan sa mga inahan sa panabang sa kaluoy. Mo kini ang pag-ampo. To you I come, before you I stand. Kanimo ako miduol, kanimo ako nangaliyupo. Sinful and sorrowful, O Mother of Word Incarnate, makasasala, masulugon o inahan sa pulong nga nahimong tao. Do not despise my petition. Ayaw in taon, isalikway ang akong pangaliyupo. But in your mercy hear and answer me. Amen. Pansin mong kaluoy, dungga o tubaga ako. Amen. So nindot kayo na pag-ampo. Moni nga to ang inahan busa kamong mga bata, dili angayan magduha-duha, dili magduda, dili maglangan, mudangot dayon ta sa tong inahan nga si Maria, tungod kay mutabang gayud siya kanato, proteksyonan gayud taniya sa kanang dautan, sa kanang mga tentasyon, sa kanang mga haylo sa atong kalibutan karon, sa atong panahon karon. Muna ang gusto sa ato ang inahan. Ang iya lang gihangyo nga dili ta muduol nga muhadlok kaniya. In the end, I would like to tell you this story of a family nga nahitabo gyud kini. Adunay usa ka amahan, usa ka inahan, ug usa ka anak nga babaye. Malipayon sila matag adlaw, aduna sila nagkatapok sa kanunay sa pagkaon, matag higayon sila sa kanunay nagampo usa ka pamilya. Then one day, nangatulog na ni sila na inisulod nga kawatan diha silang balay. Nakasulod kay wala diay natrangkahan. Nakaalinggat ang amahan, nakabangon ug nakabantay nga nakasulod na ang kawatan.
o nisukol siya sa kawatan, iyang proteksyonan iyang pamilya, iyang balay. Ug tungod niini ang kawatan na ajay baril, gibaril siya. Nahadlok ang kawatan sa dihang nakita niya ang tao nga nagkadugo, midagan, mipalayo, milayas. And then, ang nanay, ang asawa, ug ang anak, hatod dayon sila ang papa siyang bana sa ospital. But then, sa dihang naabot sa ospital, it was declared dead on arrival. Patay na ang iyang bana, patay niyang papa. And then, na-change ang atmosphere sa balay. Masulubon kayo ang nanay kay wala na ang apple of her eye. Wala na ang pinakamahal niya siyang kinabuhi. Ang anak pod nga paborito kay siyang amahan na masulubon pod kay wala na ang iyang papa nga nagmahal kayo kaniya. Ug tungod nini na panahon nga maglalis ang mama ug ang anak nga wala magkasinabot, tungod kay sila masulubon, tungod sila nasa kasakit, tungod sila kay wala na nagkasinabot. Usahay na panahon nga basulon sa inahan, sa anak ang iyang inahan. Then one day milayas ang nanay, ang anak. And then siyang paglayas, nakadungog na lang siya sa usa ka adlaw sa istorya nga iyang mama nagsakit ug nahadlok kayo ang anak basi mamatay ang mama niya, dili siya mutugot nga mahitabo kini ug basi basulon pud siya sa kamatayon sa iyang mama ug mitagan din siya uli silang balay. Pagabot niya sa balay, nakita niya sarado abri ang balay. Whereas in the past nahadlok sila sa kanunay nga siradaan gid permanente ang balay, ilag gayud kay tungod sa nahitabo nilang papa. Pagabot niya dito abri ang balay, nahadlok siya, nakulbaan. Misulod siya sa balay ug yabrihan yung kwarto siyang papa ug abli pud ang pultahan siyang mama, wala nala. Pag-abot niya dito sulod sa kwarto, nakulbaan kay anak, pero nakita niya yung mama buhi di ay natulog ra. Ug mingon day ng anak siyang mama, nahadlok kaayo ko kay abli man ang pultahan, whereas in the past kanunay man nato ning ginalak kay mahadlok man ta nga masudlan usab og kawatan. Ug mingon ang nanay, anak, sa dihang milakaw ka diri ning balaya, wala na nako gisirad-an ang balay. Aron sa panahon nga gusto ka makauli, makasulod dayon ka sa atong balay, makauli dayon ka dinhi kanako. Mao na siya ang inahan ng pambinanggaon, mapasayloon o gugmaon kay siyang anak. Mao pud na ang atong inahan nga si Maria. Nga bisan pa man magluid, mangluod ta kaniya, abli kanunay iyang kasing-kasing sa pagdawat kanato. Busa, ayaw kahadlok, ayaw paglangan, ayaw pagduha, duol dayon kang Maria, duol dayon kang sa atong inahan, kay siya mutabang gayud sa atong panginahanglan, ug luwason gayud kaniya diha sa kaguol, ug kasamok, ug kahadlok sa kinabuhi. Mao kana si Santa Maria, ang atong inahan, ang inahan sa Dios, ang atong inahan sa kanunayng panabang. Putli uyamot nga Birhen Maria, Hinigugma namong inahan, nakaila kami sa among pagkamasalaypon. Busa midangop kami kanimo, kay ikaw man ang among makagagahom nga mananabang. Ayaw kawanga ang among mga pag-ampo. Kutob karon nagasaad na kami sa pagdebosyon kanimo o pagsunod sa imong mga bertudes. Hatagi kami sa imong santos nga grasya, aron makaila kami sa among mga sala. Biyaan na namo ang kaligtan, ang mga daotang pamatasan, ug mag-alagad na kami sa imong mahigugmaong anak. O karon imo kaming madangat, halaran kakaroon namo niining mga pagpanghupaw sa among kasing-kasing nga among ipahinungod sa imong matamis nga ngalan nga Maria. Pagdala sa Ave Maria ngadto sa altar. Dalhon ang pulong Ave dito sa altar butanganan. Samtang ang katawhan moawit. O Birhen Maria, iampo kami sa
Pagdala sa letrang M sa altar. Maria, babae sa Maria, inahan ni Jesucristo, Diyos sa bituin, sa kadagatan, dagdagan mo kaming tanan. Ave, Ave Maria. Maagho kuyamot nga inahan sa Dios, o inahan man usab namo. Hinumdumi nga kaming mga alaot, nga kaliwat ni Adan, imong ipanganak sa tiilan sa krus. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, el Señor es contigo, bendito tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Pagdala sa letrang A sa altar. Maria, babae sa Maria, inahan nga malikon, o dalang panan, Birhen ulan, lipuanan mo kaming tanan. Ave, Ave Maria. Anak nga pinalangga sa Dios nga Amahan, pangayua ang Dios nyo niyang kaluoy, ug hatagi ang among mga mata sa mga mapait nga luha, aron among madangat ang pasaylo sa among mga sala. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Pagdala sa letrang R ngadto sa altar.
Maria, inang walay sama, o kahigpitan, bireng bulan, iyampo mo kaming tanan. Ave, Ave Maria. Reyna sa langit ug yuta, panalipdi kami sa tanang mga katalagman sa kalibutan, ug luwasa kami nagsaulog kanimo, sa gahom sa among mga mabangis nga kaaway. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, el Señor es contigo, bendito tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo kami mga masasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Pagdala sa letrang I sa altar. Maria, Reyna sa Rosario, Maria, tuburan sa kaayo, king mga rosas, kanimo angay, himaya ug dungo, pangalipay. Ave, Ave Maria. Ikaw, putli nga esposa sa Dios, nga Espiritu Santo, idangat kami sa imong Diosnong esposo, sa usa ka mainit nga gugma, ug sa mga grasya nga kinahanglanon, sa kaayuhan sa among mga kalag. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Pagdala sa letrang A sa altar. Adlaw-adlaw kang Maria, ang pagday kantahunta, uban kang Arkanghel Gabriel, abay maghimaya ka,
puno ka sa grasya, kami din hinuwasan sa kadautan sa sala. Alagad na pinalabis sa Diyos, hatagi kaming mga makasasala sa imong langit nung panabang, o tambungin kaming magdaday kanimo sa makalilisang oras sa among pagtinga. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, el Señor es contigo, bendito tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Paghalad sa mga bulak. Karon ang adunay dalang mga bulak maglinya sa duha ka linya. Sa dili pa magsugod paghalad sa bulak, magampo kita. O Maria, matahom nga tanaman, nga nangalimyon ka sa kahumot sa imong mga bertudes. Naghapa kami sa imong mga bertudes. Naghapa kami sa imong mga tiil, o nagahalad sa bulak nga espirituhanon, nining adlaw, aron imong itanong sa among kasing-kasing, ug imong bubuan sa matin-ang nga tubig sa imong Dios ng grasya, aron maturok, mabuhi o magtubo sa among kalag ang imong langit nun nga kaluoy, ug inahanong gugma, o mamunga sa mga maayong buhat, ug sa katapusan, mahiagom kaming tanan sa mga kalipay sa langit, uban kanimo. Amen. Human sa awit, ihalad na ang mga bulak. Mga dukitang tanan sa mga bulak nga daghan, ngay halad kang Maria nga atong inahan. Mga dukitang tanan sa mga bulak nga daghan, ngay halad kang Maria nga atong inahan. Ngay halad kang Maria nga atong inahan. Naghalad kami kanimo sa mga bulak sa yuta, ug kanimo imong makita sa dako namong gugma. Tungod kaniya, Senyora, kami kanimo nangita, ug karon ug sa gihapon imo kaming paubanon. Gitudloan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios nga atong amahan busa mga has kita sa pag-ingon. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygod ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, luwa-luwasa kami sa dawatan. Amen. Si Santa Maria nagpahinumdum kanato sa pagtuman kanunay sa kabubuton sa Dios, ug sa ingon siya gitawag nga bulahan.
Panalanginan unta kita sa Dios nga iyang mga anak. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipin kami sa mga katalagman. Kaming adto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Ug paminawa kini among mga pagkampo, ngagikan kayo sa kasing-kasing namo. Mga pagtuwa, panlimbas ug pagpangaliyo mo, luwasa kami sa dayong kasubok. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipin kami sa mga katalagman. Kami adto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Ini kay kini sa mga Madre sa Daughters of St. Paul, Davao City.